Latagaw. What's up amigos? So this is Jero from Latagaw. So I'm back ho. So amigos, ang button to karon is magmukbang ta o oysters. So kaning oysters ako ni siyang order ganinang buntag pa. So gikan pa daw ni siya sa Bohol. Tama ni siya amigos. So karon pala na akong ini siya giloto nga sabi na, pero okay pa man kaya man ako gihumol sa tubig. So ano siya mamigos, medyo na palabian na bubukal ganina man nga ning gagmay gunod. So naday suka karon, pasensya na mo sa among unsa na tawagan jahom kay putol. May lang jahom sa suka nga pinakurat tusok to suka kami. Oops. Dang.
Kinakurat yun. Sumusubo na ta mamigos. Huwag kaon mamigos. Dahil na naka-staring ka. Dahil ka suka. Staring kay may gos kumot. Kasabas ero eh. So dubi-dubi na sa wakaw kuhan oysters mga amigos. Pila na sa katuig. Walang nga suka eh. Lamig siya mga amigos. Hindi mo kakaunan eh be. Hindi mo kakaunan eh. Ha? Hindi mo kakaunan eh. Kalami. Kalami. Hanggang suka. Oops. Bisa mamigas. Jadi dako-dako. Saba mo ah. Wait. Ayo, baby. Ay, bikin nag-video ko, ha? Samo ka. Hindi mo kakaunan po. Hindi mo kakaunan eh. So, mag-una to sa mga inablihan na daan, mga amigos. Alright. Kiligon mo sa tas kahang sa suka. Bisa na ito itusdog kaya kahang kayo. Klaro kalamis. Yun na may unod sa niyong gagmay matilok pa dahil. Alright. Matilok na na siya. Ito na ibalik kaya matilok na. Agoy. Okay. Kumito na itong secret weapon. Man siya secret weapon ako. Tapos sinatag sa San Miguel. Tama na siya. Sinatag sa San Miguel. Okay. Security tadaan kay mas masama tayong bukit. Siya. Tara. Kung di ito sa mong suka, malasahan gini mo ang iyang tunay nga lasa. Tunay nga timpla ba. Oops. Kuyawan mo ko ni magkuhan. Masama ta. Ay. Agay. Kawan mo lang ta. Patasok. Oops. Kasi mamigos. Ay. Yam. So, amping nagit pagkuha na ni nag-use kay piyaw kay mga sama das kutsilyo. Charan. Ito sa suka kay may suka ba. So, what tay rice mga amigos ha?
Time. Ay. Alright. Sumali siya yung lobster. Kuhan? Lobster na ba? Oysters! Nalimusok na. So, 5 kilo ang order ni amigos. Tagkasindag kilos. Ako ba nang gisod sa ref? So careful lang yun mga amigos sa pagkantang kay makasama din eh. Saba mo be? Saba mo be? Sabaran mo be, nag-video ko po. Saba be. Saba bebe. Ano may abli? So nigamay siya amigos kay may unod kay palabian ako kuan ba kabukal. Proud Bisaya o proud probinsyano, isuroy mo sawa pa ninyo na adto. Video nga pabibo, astig na pag-intro, ma-entertain ka, maka-interesado. Labaw na pag-vid reaction nga vlog, madala kas react, pati ikaw masyak, naapoy ikabuga. Pag-abot sa comedy, detalyado mo ka pa, og short movie.